Okay. So, may buntag sa tanan. So, may buntag sa tanan no? Sa tanan nagtan-aw nato live karong adlaw, October 17. October 17 to 18. So, 2020. No. Live ta makita sa tuang group no sa Barangay Numbia updates sa tuang official page nato nga Barangay Numbia Cagayan de Oro City. So naa ta karon dinhi sa tuang barangay hall ato sang i-greet nato ang atoang mga bisa ko pa no mga admin staff nga naa karon dinhi si Ma'am Gaga ang atoang barangay information officer. And then, Kathy, barangay admin din si Kathy. So karon atong i-discuss karon kay last Thursday, October, atong meeting na ni Ma'am Gaga, October 15, October 15 nagmeeting ang ato Committee on Peace and Order and sa Health nato. Pasalamat ta kay i-attendan kita sa ato ang mga kauban ng stakeholders sa ato ang Police Station 8 sa Police Station Lumbia. Naabot ang ato ang mga Traffic Caesar, ang ato ang Senior Federation Officers, itong hangpod ang atong barangay administrator Sir Aero Turalba, ang ato ang barangay information officer si Ma'am Gagang Shalunggo na asad, Kagawad Rico ang atong chairman on peace and order, Kagawad Bitang Kihor ang atong infra, Kagawad Roger Butling ang ato ang budget and appropriation, Kagawad Yul Turalba ang ato ang chairman sa education. So kini pagpanikamot pud ni sa tuang kapitan Alexander Turalba nga mahan-ay ang atoang pag-implementar sa tuang adlaw sa kalag-kalag sa mga santos. So kini pahimangno kini or mga guidelines diya sa tuang pagsaulog no para maghatag og giya sa tanang taga-barangay Lumbia ug sa mga din atoang mga silingan nga mga barangay. So inaot nga kini atong pagsaulog karon no umaabot mahimong malampuson kini pinasubay kini
ang hurgot kaayong suporta sa tuang barangay, no? Sa tuang, especially sa tuang kagamahanan din sa tuang barangay at sa atong amahan ni Kapitan Turalba nga makipagtrabaho yun o ayok yun. Ang makipagtrabaho, no, kinibase kini sa ipagawas gikan sa IATF, no, sa National and then din sa tuang dakbayan sa Cagayan de Oro. So nag-follow og nakipag-operar gyud kita sa tuang mga kadaguan sa atong panggobyerno. So karon atong atong isa-isahon kung unsa gyud ang ato ang namitingan, kung sa mo namitingan para gyud mahanay nato ang ato ang pagsaulog. And pasalamat ta sa tanan nato, no, ato sa gigid online. John Andy Salvan. Clench do nato simbulan. Ako pasalamat ka Ma'am Clench do nato simbulan. Hi Ma'am, salamat sa pagpahulam sa imong gun tucker. Hello ta kang Gladys Go na nanaw karon. Sa tanan nagtanaw karon sa tuwang live, maayong puntag ka ninyong tanan. Ang katong bago pa nag-open sa ilang mga Facebook, kini ang atong paghimangdo para preparasyon karon sa tuwang adlaw sa mga santos sa mga kalag. Natingala siguro mo kay dili ang barangay na hinuon mo yung na-imunadisi. Pero kini ang atuwang panagutan is tungod kini sa pandemya ang atuwang inalikaya na mas mulala pa no morning. Ada ko kayo tabang kini ato ang ginabuhat karon para mag-inform sa mga katawhan kung saan dapat nato mag-fat. Susundan na nato, no? Hopefully dili ta mabiya-biya karon ha kay para makatabang ta pag spread sa unsa ang dapat nato pambuhat. Okay, muna ta sa ato ang map. Sige. So kini ang atong mapa, mogi atong mapa no. Kung makabantay ta na ay daan nga dalan ang bagbo nga dalan sa tuyo. Kung makita ninyo kining blue nga dalan mo ni atong entrance. Entrance ni siya. Diya tanan mga di pasulod sa tuang cemetery. Then kining red na to mo ni ang paggawas nato gikan sa tuang cemetery. Nato sa likod ng bahin sa BGMP compound. So diya sa likod. Kung inyo makita ito ang public cemetery, makabisita lamang sa October 19 to 28 o November 5 to 15. Mauna ang ihatagan o ato ang guidelines nato nga mubisita lamang ta sa ito ang Numbia Cemetery sa October 19 hantod sa October 28 o mubalik din ta sa mubisita sa November 5 to 15 2020. Dili pwede kita makabisita sa October 29 hangtod sa November 4. Kini base kini sa AITF Resolution Number 72. So mo ni taas kayo og duration ang atong pagbisita para dili magdasok ang mga tao sa atong cemetery. And then duha pud ka higayon nga makabisita ta sa atong cemetery para gyud dili ta magdasok dito sa sulod. So later on tong ipang discuss kung unsa pa gyud ang lain-lain natong pagpangandam. Akong ibalik ang color blue katong bag-o nga dalan nga naa sa compound sa BGMP mao na atong entrance. And then sa likod nga dalan katong pinakadaan natong nga dalan nga naandan sa una katong isalina nga katong isalina street bitaw nga alugnganan sa to ang angin governor, no, si Salina. Kining duha ka tent dunay tay duha ka tent nga i-deploy ay i-install diha ang sa entrance di ata sa tunga nga bahin. Duha ka tent ang usa diha sa entrance and usa sa exit para mag-guide gyud sa to ang mga tao nga musulod. Ikaduha, musunod ta sa to ang next presentation. Muna siya atong entrance, no. Sa atong entrance kung inyo makita sa to ang map, usa ni siya ka 10 dayon. Of course ang entrance nato dito sa BGMP compound, dili ka pwede makasulod sa atong entrance kung dili ka mag follow sa ato ang guidelines.
no, ginapahibalo sa tuwa always nga magsuot og face mask, face shield, social distancing, barangay exit pass or ID. Mag-login sa atong logbook, body temperature kuhaan ka, hand sanitize o magtunog sa atong foot bath. Ang ato lang ibalik is, daghan kaayo ng utana kabahin sa barangay exit pass. Dito sa atong, dito sa among meeting, na-raise dito kay mostly sa ato ang mga katawan sa lumpia is wal na nga wala ng ilang exit pass. Now, itagaan siya og solution po og idea sa ato ang mga kauban di sa atong meeting na kung wala kay exit pass, ipresenta ang imong ID, then mag-login ka sa ato ang logbook. Importante ang barangay exit pass, ang mag-login sa logbook, tungod og simba ko na atay i-conduct nga contact tracing, dali ra nato ma-trace up. No? So mo na ang pinaka-importante nga, tanan mo sulod sa ato ang sementeryo, is dapat nakalogbook siya for our contact tracing puhon kung naamang galing. And then of course, ang atong body temperature yung ginakuhaan ka, ang i-hand sanitize ka o magtunog ka sa foot bath. Sunod, kung naana ka sa atong entrance, ato pong gi-impose po ang atong special lane para sa senior citizen and person with special needs or kining atong mga PWD. Importante niya siya kay para po na atong matagaan po o insakto po niya servisyo po ni atong mga senior citizen, no? Matagaan sila special nga attention nato sa ato ang mga trabaho din ni during sa pagbisita sa ato ang cemetery. And of course, atong person with special needs, no? Tagaan po nato sila o special nga tratar pag. Of course, diya sa ato ang entrance, makita po ninyo ang atong medical team prior ka mo sulod sa ato ang cemeteryo. Prior ka mo sulod sa atong cemetery, mag i-check sa imong BP, no? Of course. Oh my god. Okay. So money atong entrance, akong ginabalik-balik, money atong entrance, no? Kung inyong mabantayan, ang color blue, money siya akong i-mention kagani, ang kining color blue, money ang ato ang entrance, no? Kaning bagong nga dalan. And then kining red nga dalan, money siya ang exit. So duha ka tent ang i-put up diha. Duha ka tent ang sa ibabaw nga part is ang motong entrance color blue. And then ang kining usa ka tent pod na dinhi ang atong exit. So sila ang magsilbi nga guide sa tanan nato nga musuluray. So on siya ang ato ang morning resulta sa ato ang meeting last Thursday. Ang makabisita lamang sa ato ang Lumbia Public Cemetery is magsugod sa October 29 to October 28. So November 5 to 15, 2020. Dili pwede makabisita sa October 29 and November 4, mo na itong timanaan, walay mo bisita sa public cemetery October 29 hangtod November 4. So, no kaayo. So, naay mag-man dito, naay mag-stick dito sa entrance or sa exit kung nabay ka bisita dito. Kay bawal din na siya base sa AITF Resolution Number 72. So, bawal din siya guys. Walay mo bisita sa October 29 hangtod November 4. Okay, manita sa to ang entrance. Sa entrance ko nato bawal ang dili sa entrance dapat naka face mask ta, face shield, social distancing, barangay exit pass or ID. Then mag-login sa to ang logbook. Body temperature and sanitize.
magtulog sa ato ang sa ato ang football. Ang i-highlight lang nato ang parang exit pass kahit yung nagyunagtaan sa ito ano nga kung saan man itong walay mga exit pass walay exit pass. So, mostly sa ako at karoon is nga na doon na yung mga wala ng exit pass na na nalimta nila kung asa nila utang. Ano importante yung exit pass tungkol kay para makontrol na to ang mga tao na magsulod sa ito ang cemetery. E kung wala kay exit pass, nakuha nung idea po sa ito ang during sa meeting na magdalag ID, no? And then mag-login sa ito ang logbook. Importante ang mag-login sa itong logbook para ma-monitor natin ang mga tao na susunod sa itong sa itong look at public cemetery para sa contact tracing kung na magaling. Pati temperature, ginakuhaan po siya, no? Wait, mag-hand sanitize, magtunom sa itong logbook. Kini nga mga kalihukan, pagpangan kini sa itong entrance is pasensya gid kayo, higpit gid kayo nga itong pag-implement ani tungod gyapon sa threat sa ito ang COVID-19. So hopefully masabtan to sa mga tao kung unsa ka stricto kay kini dili lang sa barangay lang ni kundi tibuok Pilipinas kini ga implement ani pinaagi sa itong EITF or Interagency Task Force COVID-19, no? Ubanan po sa ito ang uban po sa ito ang city government sa Cagayan de Oro. So, karon na napunta din sa ito ang next presentation. Mauni siya ang ito ang special lane na ito. Kung special lane, pasabot kini siya nga doon na po, diya sa entrance na ito, doon ay lane para sa ito ang mga senior citizen. No? Senior citizen and persons with special needs. Tagaan po na ito sila o pag tagaan po nato silang special nga treatment ni aning higayuna tungod kay sila ang vulnerable sa ito ang sa itong society and sila po ang ito ang tagaan yun po dako nga pagtagad karon nga panahon and always man po na tungod po sa ito ang balaod po nga naprotektar sa ito ang mga senior citizen and sa ito ang so tungod kay din pa ta nag-focus sa tong entrance doon na tay special lane doon na tay mga guidelines kung saan na to pag muabot ka sa entrance ay entrance na to so karon na napunta din sa ito ang medical team so ato mga medical team mo ni siya ang magkuha sa blood pressure BP na to mag-deploy ta dito mga barangay health workers na to para magkuha sa BP and then of course magkuha sa body temp mag hand sanitize no? And then ato ang mga first aid kit mag-deploy po ta ni ana sa ato ang cemetery ato ibalik ang sa October next week October 19 ta mag-start pwede na mo makabisita sa ato ang sa itong public cemetery. Sige din. Dini na punta sa mga bawal sa sulod. So, ang kining bawal sa sulod, kay na may kanta karon nga bawal lumabas ni Kim Cho, dini bawal sa sulod. So, dini bawal gyud kaayo. It's a no-no gyud kaayo sa itong entrance. Kaya i-check yun na sa matag time to time yun, no? Pahimangno lang sa tanan mo bisita sa itong public cemetery sa Lumbia, bawal ang ilimnong makahubog, no? Kana magdala o fighter, tanduway, red horse, bawal yun kaayo siya, no? Kaduha, bawal ang sound system or makakos o kasapa. Dili man taga-party sa sulod, guys. So, bawal yun magdala o sound system. Labi na karoon nga, daga na kay sound system nga rechargeable. So, bawal yun siya dahil una siya sa sulod. So, amo na yung i-confiscate kung naagi mo labag sa to ang mga guidelines, no? No? Kung dili mo mo follow.
Hinagiban o mga hait nga butang susama sa kutsilyo, kutsilyo inana, lampas. So ayon mo magdalag lampas kay ang ato ang barangay. Ayon mo magdala og lampas, guys. Kay ang ato ang barangay pinaagi sa atong infrastructure gimower na siya. So hinlo na siya ang ato ang public cemetery dito. So no need na magdalag lampas og sundang. Ha kay dit wala pa dili taga pesa dito nga gapatay og mga manok, baboy, baka ug uban pa. So bawal kaayo siya. Next nato is ang mga bawal sa sulod, bawal makasulod pod ang mga hubog. Ha? Walay mag-inom nga musulod dito sa kuan nga mga hubog nga moy amo og munaan ay maglasong sa sulod sa sementeryo, bawal kaayo ang mga hubog musulod. Okay? Then ika-upat na to, kalima na to. Bawal magdala sa mga pagkaon. Kay dili mataga-party sa sulod. So bawal man ang gathering, bawal ang family gathering kay sa guidelines nato is lima lamang katao ang gi-allow nga naa sa usa ka lugnganan or kanang sa itawag ana oi. Pansyon. Oo, salamat kaayo ka. So lima lang ka tao ang naa sa usa ka pansyon. Dili mo sulod sa pansyon na nasa gawas o magdagkot. O ayo sa mo pagsulod sa pansyon sad guys. O bawal magdala pagkaon kay bawal man ta magtapok-tapok. So wala sa tos pare sa una nga dito ta man ni uto, dito ta man ni hapon, dito ta magbanding. So bawal sa. Ang pag-standby o magdugay sa sulod, limitado lamang. So bawal ang mag-standby sa sulod, no? Sa among meeting, na ingon ni kagawad yul Turalba nga limitado lamang sa duha ka oras. So dili na ka pwede magsuri-suri kay dili man na mall ang sementeryo. So kung magdagkot o magpangadji or magampo mo, pwede na din mo mugawas. Dili na mo kuan. 30% lamang ang giallow sa AITF ang naa sa sulod sa tuang sementeryo. Okay? So moto ang atoang mga bawal. Hopefully ma-realize nato. And then, sa atoang kining activity nato sa atoang adlaw sa mga Santos ug Calag, naata ato ang Police Assistance Desk mao ang Police Station in Lumbia. So atong i-publish karon ang ilang hotline numbers kung kasog na amoy mga need ug attention from our police sa atong police na ilang hotline numbers, no, 0916901 6552 or 0998-598-6991. So muna ang ilang hotline numbers na pwede nyo makontakt, no, in case of emergency or needs mo police assistance. Naa diha ang atong police station 8 naka standby po during sa activity na to. Aside sa ato ang police station, doon na po ato ang Lumbia Barangay Tanod hotline number. Kini gyud siya gikuan gyud ni sa ato ang ipapublish kini ni kagawad John Ririco ang iyahang hotline number 0926895-4802 kung nanginanglan mo sa tabang sa ato ang mga barangay tanog during aning activity. Siya man ang ato ang chairman sa Peace and Order Committee. So ato ana siyang timan-an guys. So next nato is sa ato mga kadalanan diya sa ato ang within sa vicinity sa atoang Lumbia Public Cemetery, bawal sa ang magparking, no, bawal ang magparking sa tanan klase nga masakyanan kay para dili makakos traffic. Ugma buntag magbutang na ta diha sa mga signages para mag-guide sa tanan, no, magpaibalo sa tanan nga bawal magparking ang tanan klase nga mga sakyanan para iwas traffic
No? So, mo na siya nga ito ang kuan. Ang next na ito is ang ito ang ato sang kung walay kung no parking na po tay no vendors. So bawal sa tama maligya karon sa kandila, bulak, uban pa within sa ato ang kadalanan. No? Kay ginalikayan nato nga magtapok ang mga tao, maggasok ang mga tao, ang traffic. So mo nang ginalikayan sa nga bawal sa mga vendors. Tanan ta sa mga vendors balot Pinoy uban pa wala sa tay mga vendors and inaandaw. Okay? So sinabta na lang sa takaron nga panahon tungod kay tungod man sa pandemya nga malikaya nato nga mabiktima pud sa kitaan niya nga gas nga virus. Ang next nato mo ni pindi siya ato ang guidelines kung inyong mabantayan no. Ang guidelines kinato mo ni siyang guidelines nga gikan sa city pero nag-add po ta din sa pinakaubos ang 7 and 8 mo na tong gi one gi-add. Una po tay kitang tang ani. Ang una i-present ang barangay exit pass kada usa ka tao no sa kada usa ka tao. Ang kada usa ka tao dapat na siya barangay exit pass pero na-resolve siya kaga atong giaging meeting namo last Thursday nga kumula siya para nga exit pass kung tungkol kaya nga wala na or nga unsa na nga basa na nga lunupan na tungkol sa baha, magdala lag ID dayon prior ka musulod dapat naka-login ka sa tong logbook for contact tracing purposes na to. Ang ikaduha na to, anaa sa lima lamang ka pamilya ang makabisita sa usa ka lugnganan or sa pansyon. So lima lang mo dana sa usa ka pansyon, ha? Wala sa tay atong ibalik nga wala sa tay family gathering or family pag tapok ta diya magkaon-kaon so wala sana siya. Walay mamaligya ay o mo tong ginabalik mo tong gina-impose nato nga no vendor sa nga tong gina-allow diya sa tong mga kadalan nga mamaligya. Isan unsa pang klase nga baligya. Ay, ang next ang pagbisita sa mga importante po ni kay kailangan sa October 19 to 28 at November 5 to 15 alas 5 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon lamang ang makabisita sa tuwang Lumbia Public Cemetery. And then ang pinaka ang next sa pod walay mag overnight or mag vigil. So naandan na sa uban nato labaw na ang mga batan-on nato nga mag-vigil dito, magbinuntaga dito kay nag-chat-chat sa sementeryo. So wala say mag-vigil, wala mag-overnight sa sementeryo anak nga mga higayon ikan sa October 9 to 28 and November 5 to 15. So wala sa yun na guys, okay? So pasensyahay lang sa kita karon pag sinabtanay sa takaron. Ang next nato pinasubay sa implementasyon sa atong health protocol. Magsuot og face mask, face shield. Og ang observer sa social distancing, so kailangan tag social distancing po. Katong mga single diha, ano mo pagpaasip nga namo uyab, social distancing gid mo. Katong naay mga uyab, pasensyahay lang kita. Ang social distancing sa walay say mag-holding hands, ha? Kay sakit sa kay nasabot sa mga single. Ang 7, ginadili ang pagbisita gikan sa October 9 hangtod November 4. Ginabalik na to, walay mo bisita sa October 29 hangtod November 4. Wala sa cure. Okay? 8, bawal ang magdala o ilimnong makahubog, talinis o hait ng mga butang. So, ako nang nina-discuss ka ganina. I-summarize lang nato siya para ma-recap na to. Kini mga questions ninyo, unya na ni nato mabasa. Ay, by the way, kung na may questions regarding sa pag-implement nato sa atong guidelines sa atoang pagbisita sa atoang mga sa atoang cemetery, palihog comment lang sa atoang comment box, no? Comment lang yun mo kung sa imong yung mga pangutana kaya para matubag nato later. So bawal mga pagkaon, bawal tapok-tapok, limitado diya sa duha,
kauras lamang ang pagbisita. Ayaw pagsuri-suroy. So wala sa'yo magsuri-suroy diha, ha? Pumubisita mo sa tuang kwat. Okay. So, sige mga pangutana, pwede na mo makapangutana. Atong tubagon ang pangutana ni Sige, pwede na mo makapangutana sa tuang gina-welcome na to ang mga questions base na mo'y gusto nga ipapangutana. Magulat ta sa inyo ha, regarding sa tuang. So, pwede na mo kapangutana guys kung unsa yung mga pangutana regarding sa tuang. Unsa yung mga pangutana kabayan sa tuang gi-discuss karong buntaga. Sige. So, naay ng utana din eh. Si Gladys Go. What katong limitado ang oras, what if what pa magpapintal mi malangay man jud siya. So kung magpapintal mo, same ra gyapon. Kay dura man ka oras pud ang atoang limit. Ang pagpintal man gud dili mo gud siya necessary nga daghan kay mo magpintal. Okay ra man siguro og duha mo, okay ra na siya. So as long as na mo social distancing, Okay ra siya, no? Kung magpintal mo. Pero ayun sa mong pagdasok dito. Gladys ha. So mo itong pangutana ni Gladys ko. So, lain mga pangutana ato ang i-welcome, no? So, ato sang i... Ato sang ipang shoutout ni ato ang mga nagtanaw sa tua. Good morning po. Pa-shout out po watching from Rosario, Batangas. Hi, Jubalin Umali. Jubalin Umali from Rosario, Batangas. Ayan. Riza Carla Marapa Odahar, salamat sa pagtanaw. Loy Loy Kalam from Barangay Tagpangi. Hi kagawad. Maria Lourdes Raluto Judor. Hi everything. Hello Mamam's Angel. Ayan. Hi Ati Malo. Acedo. Hi Aced. Ay Ati ay Acedo. Watching from Manila na siya. Warla from Zone 1. Angie Flores Kabahog. May buntag Angie. Nalayan Olidam. O saan eh? Abalayan So pwede na mo makapangutana sa tuang mga i-discuss karon no kay para maliwanagan mo sa tuang mga discussions regarding sa tuang pagpatuman sa tuang guidelines sa tuang upcoming nato nga adlaw sa mga santos at sa mga kalab. Okay. So wala na eh. Mga pangutana ato nakuha, no? So salamat kayo sa tanan nagtan-aw sa tuang mga sa tuang mga
ipakita karon nato nga mga presentation kabayan sa tuang guidelines no sa okay, so daghan kayong salamat sa tanan nga nagtan-aw sa tuang Facebook live. So that's it. Thank you so much.